Mga igsoon, mga anak sa Diyos. Sa unang pagbasa karong ikatulong Domingo sa Adbyento, nainindot kayong hulagway gikan ni propeta Isaías. The glory of Lebanon will be given to them, the splendor of Carmel and Sharon. Ang himaya sa Lebanon ihatag kanila ug ang katahom sa Carmel ug sa Sharon. Of course, kaila taaning Carmel. Ang Carmel usa ka bukid sa Israel kung diin nakig-contest si propeta Elias o Elijah batok sa mga propeta ni Baal kung kinsay unang makapasiga sa altar sa sakripisyo nga walay sindihay. Of course, bisan unsay buhaton sa mga propeta ni Baal, wala jud sila nakapagsilaob sa halad didto sa altar. Pero si Elijah o si Elias sa iyang pagpangalyupo sa Ginoo, misiga ang dakong kalayo ug napamatud-an gayud nga labing gamhanan ang Dios sa Israel. Apan kining Sharon, unsa maning Sharon? Alang na itong mga Pilipino, labi siguro na itong mga Bisaya, murag lahi ang Sharon nga atong nailhan. Ang atong nailhan, basin katong kusog mamutos o pagkaon kung naay kumbira. Dili na mao nga Sharon, ha? Unsa man di ay ning Sharon? Ang Sharon, usa ka kapatagan nga ilado sa daghang prutas ug usab nindot nga lugar. Kumpara sa Carmel nga bukiron, ang Sharon plain lang, patag. Apan nindot nga lugar alang sa pagtanom og trigo ug abundang yuta, usab isip pastulan sa mga kahayupan. Kung ang Carmel mao ang bukid sa dagko grandioso nga buhat sa Dios, ang Sharon mao ang kapatagan diin ang grasya sa Dios makita ug mabati sa matag adlaw nga kinabuhi. Pasabot ordinaryo. Ang Carmel grandiosong pasundayag sa Dios ug ang Sharon mga ordinaryong butang nga grasya sa Dios atong kinabuhi. Mao ni ang mga hulagway nga sakto kaayo nga background sa atong ebanghelyo karon. Diya sa ebanghelyo daw murag nauga ang paglaom ni Juan Bautista. Siya nga kaniadto kusgan prangka, walay kahadlok sa pagsulti nga propeta, karon naa na siya sa bilangguan. Ug sa iyang pagkapreso nakapamalandong siya kung si Jesus bagyod ang ilang gipaabot nga Mesiyas. Mao nga daw nahutdan siya sa pailob, mao nga gipapangutana na lang gyud niya ang iyang mga tinun-an ngadto kang Jesus. Ikaw bagyod ang among gipaabot. Ug dinhi nato masabtan unsaon sa Ginoo pagtubag sa kahadlok ug kalibog sa kasing-kasing sa tao. Unsa may makutlo nato karon? Unang punto, ang pagtuo dili garantiya nga dili ta masakitan, apan pasalig nga dili ta pasagdan sa kasakit. Si Juan Bautista nga kaniadto nga mipadayag nga si Jesus mao ang kordero sa Dios, karon nagpadala og mensahe gikan sa presuhan. Are you the one who is to come, or should we look for another? Matthew 11:3. Sabi ni Saya pa, ikaw ba ang gipaabot namo o maghulat pa mi og lain? Nangutana siya dili tungod kay nawad-an siya sa pagtuo kun dili salamin kini sa usa ka kasinatian sa tawo nga naapektuhan sa kasakit ug kalisod. Usahay kung naabot ta sa presuhan sa kasakit, sa problema o sa kapakyasan, makapangutan na pud baya ta usahay, Ginoo, asa naman taon ka? Tinuod ba ka nga naay Ginoo? Nganong nag-antos man ko? Asa naman taon ang Ginoo karong panahona? Unsay tubag ni Jesus sa pangutana ni Juan Bautista? Wala niya gisukot si Juan. Wala niya gipangutana, nganong taon nga nagduha-duha man ka? Ang iyang gibuhat, iyang gipakita ang mga buhat sa kaluwasan. The blind regain their sight, the lame walk, lepers are cleansed, the deaf hear, the dead are raised. Matthew 11:5. Ang mga buta makakita na, ang mga bakol makalakaw na, ang mga sanglahon na hinlo na, ang mga bungol makadungog na, ang mga patay na buhi pag-usab. Ang buhat ni Jesus,
Mao ang ebidensya nga siya mao gyud ang Mesiyas. Bisan dili siya musunod sa hulagway nga himuon usahay sa tao. Pasabot nga dili tanang tubag sa Ginoo mahiuyon gayud sa unsay atong gusto. Usahay dili niya ihatag ang atong gipangayo nga mga solusyon apan iyang ipakita ang iyang presensya pinaagi sa kausaban sa kinabuhi sa palibot nato. Kung wala pa nimo makita ang milagro sa imong kahimtang, tan-awa ang milagro sa uban. Tingali didto pa nimo makita nga naglihok gihapon ang Ginoo. Ang tinuod nga pagtuo usahay moagi gyud og pagduha-duha labi na kung nag-antos na. Apan ang pagtuo dili garantiya nga dili ta masakitan. Apan pasalig nga dili ta pasagdan sa kasakit. Ikaduhang punto, ang bili nato sa mata sa Dios dili mawala bisan sa atong mga kalit nga kahuyang. Human tubagan ni Hesus ang pangutana ni Juan, iyang gipadayag ang tinuod nga dignidad ni Juan ngadto sa katawhan. Among those born of women, there has been none greater than John the Baptist. Matthew 11:11. Sa tanang na tao, walay mas labaw pa kang Juan Bautista. Bisan pa nga anaan na si Juan sa presuhan, bisan pa nga dili na niya makita nga kusgan o dili na siya makita nga kusgan o prangka sama sa una, sa mata sa Dios nagpabilin ang iyang bili. Sa kultura sa Israel ang usa ka propeta nga napildi o nabilanggo murag napakyas. Apan giusab ni Hesus ang pagsabot sa kadaghanan, wala siya napakyas sa iyang gibuhat, natuman niya ang iyang misyon. Iyang gipaila ang Mesiyas. Mao nga bisan naa na siya sa bilangguan o limitado na lang ang iyang makita, mission accomplished na siya sa mata sa Dios. Usahay kita muna-una nga wala na tay pulos kung kapoy na ta, kung dili na ta productive, kung dili na ta kusgan sa masauna. Apan ang Ginoo dili mo tan-aw sa atong performance, kundi sa atong kamakanunayon. Kung nagtuman ka sa imong tawag isip ginikanan, kung nagtuman ka sa imong tawag isip pari, relihiyoso, single o ordinaryong Kristiyano, bililhon ka sa mata sa Dios. Ang bili nato sa mata sa Dios dili mawala bisan sa atong mga kalit nga kahuyang. Story time. Naigikumpisal si Cardinal Ambo David. Iyang giangkon nga sa una, dili siya ganahan sa iyang angga nga ambo kay awkward kaayo paminahon pinaagi sa pronunciation sa mga foreigners. Ambo. Apan usa ka higayon, usa ka foreigner ningon kanya, Ambo, your name is beautiful. Kuratan siya. Kay giinan siya, nindot daw ang iyang pangalan. Kay ang Ambo o Ambo mao ang pulpito. Kung diin, gibasa o gisangyaw ang pulong sa Dios. Ug didto nasabtan ni Cardinal Ambo nga ang iyang gikauwawan sa una mao day ang simbolo sa iyang misyon. Sama kang Juan Bautista usahay dili nato dayon makita ang bilis sa atong kahintang. Apan sa mata sa Dios naaday kiniigo nga katuyuan. Mga igsuon, mga anak sa Dios, karong Adbyento ayaw kahadlok sa pagpangutana sa Dios. Kung naglibog ka, pangutana siya. Kung nasakitan ka, ipadayag ang imong gibati. Ang tinuod nga pagtuo, dili magpakaron ingnon nga kusgan, kundili pagduol sa Ginoo, ilabi na kung naata diha sa sitwasyon nga kita uyang. Pangitaapod ang timailhan sa Carmel o sa Sharon sa imong kinabuhi. Unsang mga grandioso dinagko nga grasya nga imong nadawat, mga Carmel. Ug unsa sad ang mga ordinaryong grasya nga usahay dili nimo mabantayan apan makanunayong gihatag sa Dios. Mga Sharon sa kinabuhi. Ang Adbyento dili lang paghulat sa Pasko kundi paghulat uban ang paglaom bisan sa mga kalibog, mga kasakit, mga kahadlok, mga pagbangutan. Si Juan Bautista nagtudlo kanato nga ang pagtuo mahimong mangutana apan dili mo talikod.
ug si Jesus nagpahinumdom kanato nga siya gyud mao ang atong gipaabot. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, PLSVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Hong Kong. Hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.